actual rin mangita sa 15. Live ba? Oh, naikutin ko. Asa na hindi na ba? Nabusilon? Live? Live lagi. Hi, live! Real sila sila. Ay, video. Sukong extra. Ay, video. Kuran na kuno ako na magilis. Ay, video. Dara may live mo ending. Kung maglibot rin, kinahalal pa tayo mag-ilis, usa tayo tago. Iya, kita nag-usip. Patay na ni Ron. Oh, welcome back. Welcome back, Richard, no? Baknoy. Baknoy! Ganong dugay mo ka nawa. Baknoy. Bakat Manila, Baknoy. Mga kabuknoy niya, ikuha niyo mo mga fans. O mga kabuknoy dia o fans nako dia. Okay guys, mga fans ni Boy Basag. Mga kaboy, What's up? basag! Yay! Ang kuan ba katong Ang fans ni Boy Ahos ha. Dara. Dara sa original si Boy Ahos oh. Yeah, naidahang stock house. So, paksyo na si Boy Ahos, di Sa ba? ending makidnap ko Boy Ahos, Boy Ahos. Si Boy Pahak. Kapit na humana guys. Pakitang pahak be. No? Hi! Miss Lapu-Lapu. Yeah. Tapan mi sa Miss Lapu-Lapu. Ay, dara mi. Unsa may kasulti ninyo nga mahuman na ta sa Boy Basag? Uy, makamingaw. Mingaw jud. Anong mingaw man? Kung ano, mag-ending naman to. Magkapatapat ta haron di ta mamingaw. Ay, kapatapat ta haron mawa ang kamingaw. Mingawon ko ninyong Ikaw bro, unsa tanan. may napupo nimo bro nga pagtulunan niya nasulod ka diri sa Timo Povin. Nalingaw jud ko Kapok bro. siya mangga. Nalingaw jud ko bro. Nalipay jud ko nakasuod ko kay na ako daghan nakatunan. Why? Ako pa pa ni kamutan nga mutaas pa gyud ako nakatunan. Wow. Kauban sa nakamahuan. Wow. Ay kanay si Boy Basag. Mga migili siya atong leading man no, sa Boy Basag no. Di atong interview ni kung unsay masulti Sana all niya. peng-peng. Nga karon nga natapos na ang iyang programa nga Boy Basag. Mingaw siya nako. Sir Boy Basag. Karon unsa may ayun ni po na. Bilak niya. Boy Basag unsa may kakuan mo Boy Basag. About sa kanang among teleseries no. Thank you kayo sa mga supporters no nga ni-view sa among gipambuhat nga kalingawan no bisag pandemic. At least nakahatag mig kanang kalingawan ninyo. Naamo sa inyong panimalay nagsigig kanang duki-duki sa inyong cellphone no. At least lingaw sad mo. Ilabi na Pero katong sa- lingaw sad mi. labi na sa katong mga nagipamati no. Oh, gipamati sa inyong lawas nga I hope nga na-enjoy mo no. O kaning among sugilanon nga kanang Boy Basag, never ending story man gud ni siya gud. Oh, never ending story ni pero naasan may buhaton nga lain pero napa gini isumpay gyud hapon. Oh, napa may daghan isumpay, napa may daghan ipampuno. Oh, pero mo naalay kanang kuan nga murag mo pahuway lang ang nagsuwat ani nga akong amigo kana murag ni bakasyon ba. Bakasyon sila kay siyempre ang pamilya atong unahon kay kanang bakasyon man. At least ma-enjoy sila dito. Oh, siguro mag-reunion siguro sila dito sa kanang Mindanao ba. Oh, sa tanang taga-Ipil no. Thank you kayo sa pag-support sa Upawbin sa tanang grupo namo. Thank you kayo nya makita ninyo siya pohon sa umaabot nga mga buwan karon this coming second week sa December. Adto siya dito mag-vlog og kanang ganahan yun mo ambot og asa dapita sa kanang Ipil. Sa Sibugay, Sibugay. What's up no tanang mga taga Sibugay no. What's up? Atangin ninyo. I hope nga kanang ibarikid ninyo akong kuan inyong kanang iparid ba ang kanang nagdaa sa programa sa Upawbin. Oh, unya og naamoy wig diha nga ikahatag niya kung di mo ganahan suwawan sa iyang ulo, palihog tagais siya wig pag di mo suwawan sa iyang ulo. Ay, mong buot pa sa buot mo di nakahiskot kag buwan. Oh. Iyang mo mura nagbuwan. Oy, ang atong leading. Oy, daga. Leading lady. Oy, nagdawit ang pasilo kasi naghikog na. Ay, si Jira no. Hey, I'm Edna, Char. Mao na nagdaas papel ni Edna no sa Boy Basag no. Mao na ang kapikas sa kasing-kasing ni Boy Basag no. Ma'am, unsa may kasulti nimo ma'am? Nga mag-ending na daw mo karon sa Boy Basag ma'am. Kuan. Ma-action sa taon tag-Kamingaw taon kay labi na sa atong grupo nga mga humble kayo, lingaw. Mo jud taon akong kanang magkahiusa jud ba? Walay mga arte.
more taon na ako mamingawan jud. Ah, Pero padayon maghapon ta. pero ang sa leader, ma'am, sa role mo, papel mo sa Edna, ma'am, siyempre, mamingaw gid siguro, no? Oh, mingaw oy, katong pa-cute nako. Cha. Imposible na hindi naman. Eh, sa ito ba tayo, ma'am? Nagkikita mga moment nga kamo ni Boy Basag sa kawan sa eksena, no? Oh, kay mura magtinuod jud. Pero tinuod ba na, ma'am, nga sa inyong sa Boy Basag, ma'am, wala gid madayon ang kissing scene? Oh, wala. Wala man. Masuko ang mga pares. Oh, kung sa Manila siguro, okay siguro. Adi may pwede gyapon ba yun? Acha, boy. Oh, nga naman ang Manila o kanang Hollywood dili day pwede sila dito. Pwede Oh, ta. pwede sa ato. Depende ra na nato eh. Depende ra man Ay, guna. sa ato pa day, ang istorya naka-base gid sa writer. Oh, ana man na kay di ka mahimong artista og walay kissing scene, walay bid scene. Be, sample ko na, be. Oh. Go, lagi kissing scene, maglisod na kita kissing scene. Oh. Lisod na. Pero sa dihang sa imong scene day, Edna, unsa may na-feel nimo nga nakadakas papel nga Edna? Kuan lang, happy. Ang daghag ka na experience nga kanang mahibaw-an nimo ba nga wala nimo na suwayan. Makapupusag mga pagtulon ano, Oo. pagbasag mo. Pero sir, nanong lisod mo yun dito kang kuno sa director nimo, sir. Yanong maglisod magikuno ka, sir. Birese. Oh, Birese. Birese, My friend. Mao na gina. Oh, kwani ko bi. Mag-ending na meron guys. Gay ko kwan, sige ko. Mo na ni. Oy. Hi. Ay, unsay? I'm Boy House. Ikaw tong kuan usa sa mga kontrabida sa Boy Basag? Yes. Ikaw to si Boy House, no? Oh, Sir, unsa may masulti nimo, sir? ang akong ikasulti nalingaw kay ko aning among kuan ron salida sa Boy Basag. Basta pa ko sa umabot. Mao ba? First time mo ni nahitabo ko, sir, nga ni apil kag mga serye o mga salida o unsa din sa YouTube o na kuan ka sa TV, sir? Ikaduha na sa TV wa, sa Loyo na ako. Sa tubag wa. Sa TV? Tingin ka Sa Loyo. Pero sa tubangan wa. Okay. Okay. So may masulti nimo sa tambalan nga Edna og Boy Basag, sir? Lingaw kayo eh. Ang ngayon sa kaya sila pariso nung tao, dagag ulitaw pa. Ang sao man nimo nga, puros naman sila na naitagiya. Pangaw to, salida ra gini. Pero ako, sir, Why personalan? ako, sir, no, sa Boy Basag, sir, no? Di ba na may mga scene, sir, nga murag naibog ka sa kapitana? Always na. Always na siya. Ay, mutan ako, sir. Kanang, igon sana nimo si kapitana, sir. Ako ng kapitbahay. Sila nga na din, ha? Abing na akong doon agad mo, sir, kay nakita mo na ako sa imong mga mata, sir, nga murag naagi kay laog nga. Nagdaog come her. Kuha sa ray ba no? O pina-ana ba? Grabe ka, kumidyante. Okay, no? Balik na, no? Kang Boy Basag, no? Sir, karon, sir, nga mahuman ang Boy Basag, sir, unsa may mga plano sa imong kinabuhi karon, sir? As usual kanang naagihapon ko'y daghang mga plano pero sa ako nang gikaingon nag-agad lang mi sa kanang nagduma sa Upawbin ba. Pero sir, unsay iyang mga plano ba sa sir, umaabot? Na ibawan sa dako, sir, nga musuwat mo po kag mga sugilanon, sir. Unsa ka tinuod, sir? Depende lang og kung ganahan ko mosuwat pero okayhan na pod kay wa man ta kabaw gud sa ilang mga channel kay nabay ko sido nya na sa Upawbin nya. Daghan ba diring ka ng mga vlogger namo na kang Jira Bilyeho, na kang kanang Race Galyasa. Puro mo din mga channel din, sir. Ni Rose Algabre. O nasa ni kanang Tatay Sipat. Depende lang na kung ganahan ko mo suwat og kanang minugbo. Unya inyog yung patason, ako nang buhaton pero nagagad lang lagi kay ngano daghan man gud tang mga naay mga channel diri sa YouTube. Pero nasa kay channel, sir? Na ako'y channel pero awa pa'y kanang di pa man ko nagangat pag maayo ba? Okay.
nag-experience ko. So invite ang ato ang mga viewers sir sa imong channel sa YouTube sir no. Sa tanang mga viewers no, thank you kayo sa pag-support sa Upaw Bin, sa tanang mga membro namo og sa sa akong YouTube channel no, Boy Basag, pero naiusahay nga malito sila, malito ang mga viewers ba nga mo type sila og Boy Basag nga ana. Search no. Daghan man gong maganang mga boy good, na boy na kuan ana ba. Ana. Pero first lang ninyo buhaton no, just type Tirador Villabulsita, mugawas diha ang akong nga profile sa Boy Basag. That's the time nga inyo nang inyo nang i-click no. I-subscribe, share and like. Thank you for watching. Okay, thank you for watching ya. Di na to imong kwan Lisa. Lisa di ay sorry. Okay. Nakita pud nako nung grabe kay ka muda sa imong role no. Kay lako na siya. Director no, grabe. Dugay na ka ani ma'am no. Murag nabantayan ako. Medyo dugay-dugay na sa sige artist sa kuan. Pero nakita na ko sa una ma'am nga naa ka sa Manok ni San Pedro. Naasad. Nakita ma'am. Kita jud nako. Grabe. Unya, nadunggan pud nako ang imong tingog sa radyo. Tinuod ba ma'am? Ikaw to? Dugay naman kay to. Dugay na to. Karon ma'am nga mag-ending ta no, temporary no, mag-ending ta sa Boy Basag no. Unsay masulti nimo sa maong role nimo ma'am og sa imong mga kaubanan? Ang ako lang ikasulti nga dako kayo og atong ikahatag nga leksyon labi na sa atong mga katawhan. Kay kini kita nangandoy nga muuswag gid ta pinaagi lang sa murag hangin nga kwarta. So dili day mao. Dili sakto nga gusto nimo nga ang kwarta na aday nimo imo gini siyang paningkamutan para maangkon jud. So lakto di pagkastorya ma'am. Walay shortcut sa kinabuhi. Walay shortcut nga. Kung dili maningkamot. Maningkamot jud. Maningkamot gid ta. Maningkamot. So human ma'am. Mora to. Gusto lang ko magpasalamat dahil sa mga taga Cagayan de Oro, labi na kinang Robert Kalunsak ako na igsoon. Hello sa ako mga amiga din ha. Nagsunod po sila sa atong Upaw Bin. Nagsige sila og kanang pangutana kanon sa agid makita ng kanding. Karon makita na gid ang kanding. Ma'am kinang after aning Boy Basag ma'am, do na pay mapaabot ang atong mga viewers sa inyong mga bagong serye ba o sitcom? Marag naasad gi kon ang among director kon namo nga nami minugbo nga istorya. So, atangan na lang pud nila. Dili may mawala sa kwanha, dili may mawala sa tawag ni? Sa ere. For the meantime. For the meantime lang kay marag magbakasyon ang among director. Ato sa Mindanao so hoping nga makaadto sad mi didto. So magpasalamat ka sa atong mga viewers day ma'am no. Thank you kayo mga viewers, subscriber. Ayaw lang mo pag ayaw mo puol pag like, share and comment. Para sa katong mga wala pa naka-subscribe ma'am, i-invite. Atong i-invite katong wala pa ka naka-subscribe. Please subscribe, like and share para naman po makatabang pud sa amo sa ako mga kauban diri sa Upaw Bin para mapadayon ang amo o mapalambo namo ang among istorya o unsa among nahuna-unaan sa among director. Ug daghang kayong salamat kaayo. Channel ma'am sa imong YouTube? Wala. Ako ra wala. So balik ta sa duha no, sa duha tambalan ni Edna og ni Boy Basag no. Ma'am, mura lang magulanon karon sir. Wow. Mingaw siguro siya. Mingaw siya. Mura magnagaway no. Mingaw. Mingaw ka. Bitaw no. Sir, Boy Basag, unsa may mga plano nato ron sa kinabuhi sir no? Sa pamilyado ba ka sir? Na ako'y pamilya. Siyempre akong mama, akong igsoon, nasay akong number 1. Wow. Nani number 2 di ay. Ay sir, invite ang ato mga numero 1 fans din sa imuhang mga kuan sir no. Numero 1 gyud nga fans nimo no sa nagsunod sa Boy Basag. Kanang again so, thank you kayo sa tanan taga Australia no, sa akong mga igsoon, akong pamilya diha no. Silang Audrey, silang April, silang Leslie, sa tanan-tanang mga taga Australia no, akong Tita Biti, thank you kay Tita.
sa kanang Levi Kiri, akong mga uyuan diha sa kanang Tudila. Thank you kayo sa pag-support no, sa pag-like, sa pag-subscribe sa tanan sa Caribbean. Akong igagaw nasa Caribbean. Thank you kayo sa kanang Dubai, Stress na. sa tanan akong mga friend. Thank you kayo. Ay ma'am, sa ato ang mga fans nila. Hello everybody! Thank you for subscribe o Palvin. Sa mga solid supporter di ay namo, salamat kaayo. Oh, boy, Tay! awas. Hello guys! Nandito naman ako! Sawan! Okay. Bye. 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 Uy. Naunay lagi, naunay. Kanang, Naunay lagi. di ba, naaman sa dito sa kanang buybasag. Pwede ba ni mo Tsahay. anong nasaag mo dito sa kanang buybasag nga Oh, pamilya? ang istorya kita na ano, kay ang director na ako mamigo no. Ingon ko no ang among writer ko no nga kuan kanang maglisod na ko no siya sumpay sa buybasag. Nya mao to iyang nakitaan si Buni ug si Simon sa sigot. Mao to gisumpay na lang dayon ang kuan no. Gisumpay na lang dayon ko nung istorya sa buybasag no. Nya murag na bagay raman pod kay si buybasag din na kusgan man gid siya, di ba? O mao tong murag gitwist ang istorya bitaw sa Sigot the Wonderful nga si buybasag maoy gitugahan ba sa power sa diamante. Nya mao dayon tong na-conflict dayon sa kuan sa Sigot. Unya mo to naka-extra sa ko. Masalamat ko no naka-extra ko sa buybasag. O kanang nakoy pangutana nimo. Ah. Naman lagi ka og ako nakuha nimo nga mo ikaw siguro nagsuwat ka. Kay sa imong tono lang. Wag ako man na paminawan nga ikaw nagsuwat sa. Oy Diloy, kay ang akong ballpen nga gidala di man moagi. Mo ba? Mangutana ko palihog nimo kanang dili mo igsuon ni Kuya Wally. Ako ng kuya. Ha? Kuya. Mo ng kuya? Ah. Nagkuya mo ka sa ato pa igsuon ta duha. Ay, ikaw di. Oy kuya. Sila, kuya. Another si Jose. Oh, oy, ay kakuan din na si kapitan na. Ay, kap. Ano, ito ba? Ay, kap. Karon kap no, karon mga takna kap no, di man gitapugngan nga mag-ending na ta sa buybasag no. Kap unsa may masulti nimo kap sa imuhang role as a kapitana kap no diri sa buybasag unya kalit lang kayong mo ending ta no for the meantime. Unsay na feel o unsay na sinati nimo kap? Ako nalipay jud ko nga naapil as kapitana kay kuan aron maka share sad ko sa akong nakuanan na himawan. Pero sad sad ko kay mo ending na mingawon ako sa akong mga constituente, akong mga anak-anak. Pero minta kuan lang ha, balik paghapon ta. So unsa may masulti nimo sa ato ang viewers kap? Uy, nice kayo. Okay na jud kay atong viewers no, ni saka-saka na jud gamay, mas musaka pa jud siguro ni. Wow. So unsa may ikapasalig nimo kap sa sunod nilang atangan? Mas lingaw pa. Mas lingaw pa. Sige, atangi lang jud. Okay. Salamat kay kap no. Sige, salamat po. Salamat. Si P. Botoy no, ang nagdas papili kapitana o mao ni si Rex. Pahak. Si Pahak. Unsa may kasulti nimo Pahak? Sus, ako kay salamat nga naapil ko aning kuana bisag muna sa ginhawa gani. Salamat kayo. Salamat di kayo. Pero muna sa ginhawa. Ang director no, wa gid mo give up no. Ni hatag siya og chance no. Nagagi sila gwa tagay ko nila kay bisag. Kamo partner mo duha kamo ni kuan? Kami Yun sa man lang mawa man ang tandem yung duha. Tinuod ba lang nga mawa magyud o dili mawa. Dai nabiyaan mo balik. Padayon nagyapon. Dai nagyapon nga among balikon. Okay no? Ayaw ko kay among balikon. So mga kaupa no, mao ni sa pagkakaroon ang mga casting sa buybasag no.
To all mga viewers, no, there's nothing to worry about sa among mga palabas, no. Kay napagidaghan nga sunod. Napagidaghan, atang-atangin lang ninyo. Thank you so much sa tanang viewers sa Boy Basag. Dili pa mi mawa, muhatag pa mi glingaw ninyo. Napagidaghan. Guys, See you guys. sa sunod na mga Atangin na pa'y daghang mga nindot nga. Salida, malingaw pa mo. Mingaw match for the meantime na. Woo! Bye-bye! Bye-bye! Nag-ending na mi diha pero wa pa